doon na busa mangandam kita matagusan ang pulong sa Diyos patalinghugan ta kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata pagkadako sa gugma ni Kristo kahibulungan gayud ang Ginoo ang sala nako iyang gipasaylo sa dalan niya gitultulan ako kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay nabanhaw og miadto sa langit nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamaturan og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini sining mahigala Brother John Dihito, kini usab si Brother Live Clavis. So sa pagpadayon sa higala mag-ampo sa tatong ngayon si Brother John alang sa opening prayer. Brother John. Okay, mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, amahan ni ining buntaga, nagpasalamat minimo sa maayong panglawas, dugang kinabugkusog, imigihatag ka na mo. Salamat sa maayong panahon ug kahigayunan nga niining taknaa sa gihapon ikasabod sa kahanginan ang mga binhi sa kaluwasan. Panalangin kini nga programa o Dios. Hinaot pa nga kini nga programa mahimong instrumento sa pagdala sa daghang mga kalag sa imong tiilan. Panalangin ang mga nagapaminaw nga pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Amen. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen.
Okay, mayong buntag no sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga kahigalaan nga naminaw og naglantaw karon sa ato nga programa pinaagi sa atong live streaming sa Facebook Mahigala. So nining kabuntagon, mangumustan sa kami kaninyo, kumusta kamo o kumusta man ang atong mga maayong panglawas, atong kahimtang sa atong mga pangunahuna. So good morning ng tanan o kamong tanan Mahigala among gina-welcome. Mga tigpaminaw nato diha sa Negros Oriental o Negros Occidental. Welcome kamo ning buntaga, mainguman atong tanan nga mga viewers diha sa atong programa. So makahimo na mo higala sa pagpadala og mga mensahe, no, na mga panimbayahon ninyo, birthday greetings ba, mga anniversaries ba o uban pa diha nga mga importante nga mga mensahe. So ato nang gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwedeng mo text mo na mo ni Brother John sa amo nga mga number nga among gihatag kanunay kaninyo, pero alang sa wala pa maka phone box sa akong number kang Brother Livy, mo ni atong number higala nga atong pwedeng matiksa na to TM na atong number sa 0926 8869-758. Ako sublion 0926-8869-758. Okay, pwede na mo makasend og mga messages. Pwede sa dari mo ari nyo ipagi sa comment section nato no sa Facebook na mo'y mga mensahe or kaha mga pangutana ba nga ning abot sa inyong nahuna sa inyong pagpaminaw na tingali mga butang nga inyong i-clarify kay gusto mong matinawan mga higala, ato nang gina-welcome o niya sa gihapon atangin ninyo ang pangutana nga aton tubagon karon kay makaparticipate mga higala sa ato nga diskusyon namoy mga dugang nga ikatubag. So ato na gina-welcome dinhi ang inyong mga hunahuna para makadugang mo pagpasabot sa mga pulong sa Ginoo ngadto sa atong mga higala nga nagpadala dinhi og pangutana. Okay, palihog lang no alang diay sa atong mga follower ato ning pahinumduman ang mga viewers sa atong nga programa. Palihog atong i-share mga higala. Di nato kalimtan sa pag-share atong programa ngadto sa atong mga kahigalaan, atong mga minahal sa kinabuhi. Okay, sa atong tanan sad nga mga viewers diri sa Masbati, maayong buntag sa tanang taga Masbati nga always nagatan-aw sa atong programa diha sa Hilutungan, labi na diha sa mga necessaryo family. Good morning po ni Pastor Peter Rosales diha sa Masbati. O sa tanan na lang kanyo dihang nagtan-aw karon sa ato nga programa, welcome, welcome. O diya dito ta mahigala sa Biliran Province tungod kay kini atong programa lanog ni sa radio lang gani, lanog ni dito sa Biliran Province. Nang uban dito na nagamit og mga amplifier para sad nga maka-share sila sa pulong sa Ginoo ngadto silang masilingan. So maayong buntag yung tanan diya sa Biliran, tanan sab nga mga pinalangga natong tigpaminaw og mga viewers diri sa probinsya sa Leyte at usang gina-welcome karong buntaga. Good morning diha sa Ormoc City. So kamon tanan diha nga mga listeners sa atong programa, mayong buntag og welcome kamo tanan. Atong tanan nga mga tigpaminaw sa diri sa Merida Leyte, mga tigpaminaw nato sa programa o mga viewers, welcome diha sa Palunpon Leyte at usang gina-welcome ang tanan. Good morning po sa tanan taga Matag-Ob Leyte, tanan taga Kananga Leyte, diha sa Isabel Leyte. O niya good morning po diha sa diri sa San Isidro Leyte, mga tigpaminaw tos kalubian. O niya diha sad sa Tabango Leyte, mayong buntag. O niya good morning po diha sa Bilyaba Leyte, tanan nato diha nga mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers nato ato nga gina-welcome sa atong programa. O atong ipangumusta sila si Mr. and Mrs. Nati o Jose Incenso. Kumusta man sister ang inyong sound system diya
Aglanog-lanog gihapon diya sa inyong dapit, no? O niya, tanan na lang kayo diya naminaw. Welcome, tanang mga viewers diya, tanan nga mga listeners sa mga nagtingog nga mga sound system diya. Welcome nining sayo sa kabuntagon sa adlawng Domingo. O ni ato mga suki nga tigpaminaw diha sad sa Islas Camotes, no? May buntag sa tanang taga Camotes Island. O niya ato sa pangumustahon si Brother Tato Sotelo. O niya salamat po Brother Tato sa imong sound system din nagtingog diya sa Lower Kagkagan. Kaninyong tanan diha, welcome. Ato sa mga suki og pinalanggan tigpaminaw diri sa isla sa Bantayan, Madridihos Bantayan o sa Santa Fe. Good morning yung tanan. Good morning diha sa Madridihos Church sa 1 ug 2. Kaya duha man ay simbahan diha sa Madridihos sa Seventh Adventist. 1 ug 2 sa katong 1 matong karaan. Ang 2 muna ilang Brother Jameson de la Cruz. Okay, salamat kaayo. O niya diha sad sa Kaungkod, mayong buntag sa tanan taga Kaungkod nga nagpaminawan sa atong programa. O niya mga tigpaminaw nato diri sa Bantayan. Good morning sa tanang taga Baud nga naminaw karon, mga Cordoba family. Mga always naminaw. O na kumusta ni Brother Sing diha, na Brother Jojo. Cordoba na Sister Mira diha, Brother Emer. Tanan diha no, Sister Lisa. Mga suod kay nato diha sa Baud, Bantayan. Welcome. Nya des kabangbang diha, pasalamatan nato si William Tadlas sa og siyang family sa ilang sound system diha naglanog-lanog. O niya diri sad sa Sirkulo Tikad ato sang pasalamatan si Brother Cotejo. May buntag ni mo Brad. O niya ari punta diri mga higala sa diri sa Lipayran na apod kang Brother Lucernas. Mayong muntag no diha sa Lipayran. Ani atong gipangumusta ang tanang taga Duong, tanang taga Butigas. Welcome kamo sa ato nga programa. Ani atong mga suki nga naminaw sab diri sa Santa Fe, no? May buntag taga Santa Fe. Dias NHA Santa Fe, mayong buntag. Ani good morning dias mga Batyansela, mga Humula family, Ilustrisimo, dias mga Saspa family. Ani ngadto nila ni Brother Kukong da Itikson, may buntag nimo bro. O niya ato mga suking naminaw sa diya sa barangay sa Ukoy, no? Mayong buntag sa taga Ukoy. O niya may buntag lang Brother Lot, Abilia Brillia diya. O kumusta man Brother Lot ay mong sound system. O niya tanan nga taga Silyon, atong gipangumusta di atong tanang mga kaigsunan, mga kahigalaan nga naminaw. Good morning diya sa mga Alalor family. O niya ngadto nila ni Brother Tets diya, Batsensiela, Sturgeon, tanan nga taga Silyon, taga Tamiaw, Atop-Atop diya, taga Vito, o sa tanang naminaw diya sa Bantayan. O niya, good morning po sa tanang taga Isla sa Hilantagaan. O, tanan po nga taga Isla sa Kinatarkan. Good morning yung tanan diya sa Pasel, sa Langob, o ruban pa nga mga barangay diya sa Kinatarkan Island. So, welcome. O na dito sa Malapasco Island, asa tayo mga suking naminaw dito sa Carnasa o sa dinhi sa Hibitngil Island. Ato makaigsunan diya. Good morning mga kahigalaan nato naminaw. O na dito sa mainland Cebu mga higala, ato sang itunol ang mga pangumusta sa atong mga kahigalaan nga naabot sa atong programa karon pinaagi sa radio. Good morning diya sa mga kabukiran sa Tuburan, diya sa Tabuilan. Good morning diya ni Dungbab Aritoya, diya sa Mangga Tuburan. Good morning sa tanang taga Olibo Tabuilan, labi na diya sa mga Mahinay family, mga Tugahan. Good morning sa tanang taga Kalumbangan, tanang taga Barangay Dalid, labi sa makaigsunan diya atong gina-welcome. O niya diri punta mahigala sa Kantubaon. Good morning po diya sa mga Golbin family. O niya ngadto sa mga Yunting family. Good morning po sa mga
Tirana family, mga pikit-pikit, Dias Gimpilakan, mga Samson family. Good morning po ni Brother Maning Masbang, may buntag ni mo Brother Maning. Ngadto sad sa imong family. O niya tanan nga naminaw diri sa diri punta mga higala sa Katmon, sa Carmen, ato mga suki din naminaw, labi na nilang Brother Mario Alquizar, may buntag. Niya sa tanan taga Katmon, labi na sa mga kabukirang barangay sa Katmon. Din kini atong programa, doon ay daghan kaayong makahigalaan diya nga naminaw, pinaagi sa radio. Gani, sunod-sunod ang mga baptism diha sa mga kabukiran sa Katmon, diya sa Sugod, atong makaigsunan din, antay daghang makaigsunan diha, nga nakakaplag sa kamatuuran, sa dugay na nilang pagsunod o pagpaminaw, dinhi sa atong tulumanon sa radio, sa kini ang maayong balita. So welcome kamuntanan, atong mga suki o mga pinalanggan tigpaminaw diya sa Sugod. O niya, dirisad mga higala sa Bourbon. Good morning sa tanang taga Bourbon or sa Seventh-day Adventist Church members diya sa Bourbon sad. Atong gipangumusta. O niya, diya sa Poblacion Bourbon, maimbuntag. Diya sa Lao, atong makaigsunan o kahigalaan diri sa Bundo Bourbon. Ato gina-welcome diya ang tanan. O niya, good morning diya sa mga Morillo family. Ngadto sa mga Orsal family og sa uban pa diha natong mga suki og pinalanggan tigpaminaw. Dias Calabira, mayang buntag yung tanan. Ni ato mga suki nga naminaw diri sa Barangay San Jose. Aw diya sa Bundo, murag na ang sound system ni Brother Amay siguro, diya naglanog-lanog. Mayang buntag, no? O niya diri San Jose, good morning po nila ni Brother Rodrigo Villamor. Brother Rodrigo, mayang buntag nimo. O niya, kumusta ang imong sound system diya? Mga silingan yung naminaw. O niya, ngadto sad sa mga Brother Rolando Villamor, may buntag. Nala ni Brother Amay Pitugo, uban sa tibok niyang family. May buntag din ang tanan. O sa tanan diya lang naminaw. O niya, diri punta mga higala sa Tabugon, diya, sa lungsod sa Tabugon. Mayong buntag lang Brother John Lubitania diha, uban sa iyang minahal. O niya, good morning lang Sister Remedios sa Monteliano. Mayong buntag ni mo, Sister. Uban sa iyong family. Nila ni Sister Delma Ando o sa iyang pinanggang banag makabataan. Mayong buntag ninyo diha, no? Sa inyong family, mga Ando family. Yung ato kang Brother Pipi Orsal, mayong buntag ni mo, bro. Ngadto sad sa nila ni Brother Mandal, no? May buntag. O niya, good morning diri sa diri sa Managasi, Tabugon, ngadtos mga Elarcosa family, mga Romagos dia family, mga Nano family. Niya, good morning po ni Brother Erning dia Saladaga. O ngadto sad ni Sister Erenia Monteliano, Asoliano, may buntag niyang tanan. Tanan niyo kunan minaw, atong gina-welcome. O niya, good morning po sa mga Jordan family. Mga kahigalaan atong kaigsunan diri sa Ilihan. O niya, diri sad sa Kadwawan. Niya diya sa sitio Mahayahay. Ato sang pasalamatan si Brother Bin Estor sa iyang sound system diha. Tanan dihang mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga silingan nga naminaw sa Lanog sound system ng Brother Bin. Welcome ka muna sayo sa kabuntagon. O ni ato sang mga kaigsunan o makahigalaan diri sa Dunghoy, may buntag sa tanang taga Dunghoy nga naminaw sa karong buntaga sa atong programa. Good morning kaninyong tanan. O ni diri sa mga higala sa Proper Goods Kudawan. Kumusta din ni Brother Jomel Rosasinia, bro? May buntag nimo oban sa imong tibok family. O niya, diyas mga kahigalaan natong kaigsunan diya sa Eden. May buntag yung tanan. Good morning sa mga Alicos family. Ngadtos mga pamilyas, mga Agwa. Atos ang gina-welcome ang mga Arrogante family diya sa Kadwawan. Good morning po ni Brother Alvin Arisoor, bro. May buntag nimo. Ngadtos mga Coralde family. Niya, maayong buntag sa mga Busutros, ngadtos mga pamilyas, mga Alconten, niya, mga pamilyas, mga Puentes, diya sa Kadwawan.
Good morning po ng Brother Marcelo Beronas. Brother Marcelo, may buntag nimo og sa atong mga batanon diha, imong mga gisakupan diha sa family. Yang atos mga Tirana family. Good morning. O na diritas barangay sa Libho, Mahigala, daw halos ang tibuok barangay sa Libho makadungog sa ato nga programa nga di mo tabok pas ubang barangay tungod kay dunay daghang mga lanog nga mga sound system diya magtukar gina, magtingog kada programa nato. Naanad na lang po ato mga kahigalaan diya pagpaminaw, nahimo na sa nilang orasan kining ato nga programa. O ni atong pasalamatan si Sister Linda Kamay diha sa ibabaw sa Libho, diha sa home division, sa iyang trumpa diha nga kanunay gyud nang maglanog-lanog panahon sa ato nga programa. O niya ato sang pasalamatan si Brother Lolito Irmak, may buntag no Brother Loli. O niya nga ato sad ni Brother Nelson Bersero, lanog po na yan duha ka mga trumpa diha nga giamuntar as Little Hells. O niya mga silingan diha nga naminaw, welcome kamo sa atong programa. O niya diri punta sa sitio Kabatuan diha Gapos Libho, napod kang Brother Leo Sumalinog, mga silingan diha nga mga buutan atong gina-welcome. O niya good morning pod sa mga kanto diha family, na Brother Nestor Kanto, iyang pamilya, na Ginabel, may buntag niyang tanan diha. O niya good morning po diri pod sa diha sa diha gyapon sa Kabatuan, napod kang Sister Valentina Baga. Always ginang init kay baga-baga good. May buntag ni Muster. Ngadto Mr. B, Mr. Duya dia, mga silingan dia naminaw. O ngadto sa mga Sumalinog pamilya nila ni Brother Waning Sumalinog, Sir Lisa dia karon. So kutublas naminaw dia sa Libho. Atong gina-welcome nya diri po sa Mabuli. Ato po mga silingan dia atong gina-welcome sa ato nga programa karon buntaga. O ni atong pasalamatan si Dungmulo Ilanan sa iyang sound system diya lanog-lanog no diya gyud bungtod nga dako diya sa Mabuli. Maayong buntag niyang tanan. Good morning nila ni Dong Sincere diya Sumalinog, Lester Mercy ang family. Anya good morning po diya sa mga Espinosa family, mga Saga, ngadtos mga pamilya sa mga Gutierrez, mga Abayon family diya sa Mabuli, mga Ipel family, ngadtos mga Nugas family, maayong buntag. Lanster PB Pasyol dia, may buntag. Ni Brother Junior Clavis, mga Ilosorio dia family, atong gina-welcome. O na diri putas Poroksay, Sigalas Mabuli, na po dia ang lanog-lanog nga sound system ni Brother Eric Sinoy. Salamat Brother Eric sa imong pagpalanog sa imong sound system. Mga silingan diyang naminaw karon, mga Lemorin dia family, atos mga Pagubo family, maayong buntag, mga pamilyas, mga Lipalam, o niya ngadto sa mga Kalapuan dia family, mga Serapino family, maayong buntag ninyong tanan. O niya ngadto sa mga Sayod dia family. Good morning dia ni Brother Roy Sayod, kauban kang Sister Galay. O niya good morning po lang Sister Vanessa dia, kauban siyang Tibok family, nila ni Ganggang dia yung family. Nga to sa ni Bradturo Maglasang, may buntag ni Bradturo, uban kang Sister Dailing. O tanan na lang kanyo di kutob na lang sa naminaw, mayong buntag sa ato nining sayos kabuntagon sa adlaw Domingo. Manadiritas kanagahan sa Remihigala, napod tubag-tubag po ng duha ka sound system diya, kang Brother Bernel Katakis, diya nadapit sa may Purok Kakao. Kunya di po ka sa Panggamay, naapod kang Brother Aniceto Pereselias with trompa gina, tagura ka trompa. So mga silingan diyang naminaw, karong kabuntagon sa lanog sa mga sound system diya sa kanagahan. Welcome kamo sa atong programa. Good morning lang Sister Celine Mendaros nila ni Brother Edson. Welcome sa atong programa. O niya, tanan nga naminaw dis Kinawahan. Good morning diya lang, Sister Maridel diya. Mga Rosilio sa pamilya na Brother Jojo. Kaayon sa tanan na ito makagisunan kahigalaan diya.
ato sa mga gina-welcome. Good morning sa tanang taga Busugon, tanang taga Taluyong Baybay, o niya din sa Lambusan, ato sa gipangumusta di ang tanan nga mga Frasco family. Good morning po ni Brother Christian Lumihok, no, uban siyang Tibok family, diha sa mga Buyusi family, mga pamilyas, mga Bilyeta, mga Hapitan family. Good morning po nila ni Mr. and Mrs. mga Magdadaro family diha sa Batad. Tanan na lang kayo naminaw sa Lambusan, sa Batad, diha sa Lower Kadaatan. Tanan niyo diha, welcome sa atong programa. Nadris Barangay Tambungon, ato sang gipangumusta di ang tanan to mga suod kaayo. Mga De Los Santos family diha, good morning. Mga Lecciones, ngadto sa mga Notarion family. Good morning sa mga Abalye family, mga Nubal family diha. Ngadtos mga Espiritu family, mga Sigarino family. O niya, day atong pahinumduman ang tanan nga taga-Tambungon. Kung doon na tayo problema sa atong motor higala, labi nanginahanglan og pisa ang atong motor. Ayaw mong kalimot sa pagduol sa Advent Motor Parts nga naa sa kilid yun sa highway. Atbang sa public market sa Tambungon. Inyong makita diha ang Advent Motor Parts. Gipanagiya ka na ni Mr. and Mrs. Florida o Remy Sigarino. Abi na sila gikan sa adlawng Domingo, Kutob Rasad sa adlawng Bernes, kay sirado na sila ika-adlawng Sabado. O niya, good morning sa ato mga higala dis Anapog Sab. Good morning ni Bro Norland Pagaldia, may muntag ni mo bro. O niya, ngadto nila ni Brother Sunny Mantos day, may muntag. Mga pamilyas Madilaw dia, Brad Pipe, iyang family. O niya, sa mga Ikarma dia family. Kutom lang sa naminos Anapog, ngadto kang Sister Wilfrida, ato nga gina-welcome sa atong programa, o sa tanan nato naminaw dia sa Bangkasan karon. Good morning ni Brother Pablo dia Negro, uban sa iyang pinalanggang asawag mga kabataan. Good morning lang Brother George Aluna and family. Anya sa mga Hista family, Deres Kamansilis, ngadto sa mga Abali dia family. Anya ngadto sad sa mga Argawanon dia, maayong buntag. Anya diri sad ta Higalas Manyo, atong pangumustahon dia ang mga Sinadhan family, mga Peritos family, na Brother Elvis Peritos ug siyang family, Brother Jidel Peritos and family. O niya, lang Brother Edgar de Agupio, may buntag. Tanan na lang taga-Manyo. Niya, tanan nga taga-Lawis, San Remigio. Diha sa housing. Kutob diyas na minaw, labi na diyas mga Filipino family. O niya, diri sa tas barangay sa Luok, may gala, daghan sa tag mga suking na minaw sa Luok. Niya, good morning diyas mga Lopez de family. Mga Vargas o Ibanez family nga always nagasunod sa atong programa. O ni ato mga suki gyud sa lungsod sa San Rem, no? San Remigio, mga Samson dia, may buntag. Monteroyo family, mga Suson dia family ng Brother Dane. O ni ngadto sa mga Larga family, mga Likigan des Argawanon, mga Layon, mga Kabatanya dia family. O sa tanan na lang gayud nato nga mga kaigsuunan o mga kahigalaan diya sa San Remigio. Good morning ni Brother Misa diya nga always na siya pamisita sa mga panimalay, nagahatag og mga Bible studies diya sa atong mga kahigalaan. O niya naapod sila si Brother Joel Sino diya, kauban ni Brother Jerry Anailon. O ni ato din ginapahibalo sa atong tanan nga mga kaigsunan dinhi sa maong distrito ni sakop ni Pastor Hill Idoliberio. Nga karong gabi magsugod na ang crusade nga pagahimuon Bible Seminar diha sa Covered Court sa poblasyon Mansuruna, diha luyog yun sa public market sa lungsod sa San Remigio na Covered Court diha. Anha i-held ang ASI ug ADFRO crusade, no? Sponsored na sa mga
negosyante, mga professionals, mga Seventh Day Adventist. 1 week na nga crusade nga pagadumalahon ka na sa presidente sa Central Visayan Conference nga mao si Pastor Charles Nogra. So start karong gabi ato makahigalaan ginadapit nato no taga San Remigio. Wa na ibayad, daghan tag makatunan diha may tungod sa sikreto sa pagbaton og maayong panglawas og mahitungod sa pulong sa Ginoo. So pahimusli na ni higala kay 1 week lang na nga seminar. Daghan jud kay mo makatunan taga San Remigio ug uban pang mga lugar nga gusto mong mo-observe, matambong mahigala. Kada gabi ina 1 week na murag mag-start na mga alas 6 siguro, murag na mga song service na mga alas 7 siguro na maka-start ang lecture mga higala. So ato mga kaigsunan ato sa pahinumduman, mga elder sab, mga kaigsunan nato, gipahibalusan mo nga karong hapon nga mag-prepare sa maong lugar. Ato ta dito, prepare sa maong lugar. Okay, atong welcome ang tanang taga San Rem. O niya tanan nga taga Patag, San Remigio. Good morning des mga ansyano family. Ngadtos mga pamilyas mga Muraka na always naga paminaw ato nga gina-welcome ini sayo sa Kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya ato sang pahinumduman day atong tanan nga mga kahigalaan dinhi sa norte. Kung pananglit na amoy mga meetings, mga katiguman, association bag, fellowship, o uban pang mga katiguman yung himuon na kinahanglan mong daghan tubig, pwede mo nga madeliveran higala. O niya, ang among i-recommender ninyo, ang Advent Drops. Kining Advent Drops higala, your safest purified drinking water, nga nani nahimutang sa Mohon, Paho, Norte, Dadbantayan, Cebu. O niya, madeliveran mo. Asan lugar mo? Makontak lang niyo higala kining nambira. 0955 613 2018 og sa 0951 921 5058. Maning duha ka mga number nga pwede ninyong kontakon. Deliveran mo nila o niya gipanag-iya kini kining Advent drops mga higala. Inyo ning pwede ning adtuon ninyo sa lugar sa Mohon, Paho Norte, Daan Bantayan, Cebu niya. Kung pwede mong kontakon po niyo aning number, no? Anya, pwede sa gari mo kontak na mo, kaya kami na lang sa mo kontak ngadto nila nga madeliveran mo og mga tubig mga higala. O niya, abli na sila sab gikan gihapon sa Domingo, kutob rapod na sa adlaw nga Bernes. O niya, atong tanan dahil mga suki sa diri sa Daan Bantayan, ato sang gina-welcome tanan tagamaya nga always naminaw. Good morning guys mga pamilyas, mga dihito diya, mga Punay family. Good morning po nila ni Sister Remedios Adehito. Good morning ni mo, sister. O niya, mga pamilyas, mga Amiralis sabya sa Lanao, maayong buntag, tanan diya nga naminaw diya sa Daan Bantayan. O niya, atong pasalamatan si Brother John Punay sa iyang trompa. O niya, mga tigpaminaw nato diri sa Kumbado, labi na diya sa mga Rosalios family, mga Pioneers family, mga Puyot, Olasiman family, o sa tanan na nato naminaw diya karon. Atong mga tanang mga pads dihag mga mads, atong mga brothers and sisters, mga friends, ato nga gina-welcome sa atong programa. Nya ato din pangumustahon si Brother Doming Bunukan, may buntag no Brother Doming, uban sa imong tibok family. Tanan nga naminaw diya sa Paypay, diya sa Nazareth, o niya diya sa Bakhawan. Bisan pa mo diya sa Kawit, no, maimbuntag kanyang tanan. O niya, good morning po sa tanang tagadaang lungsod, Bidilian, labi na diya sa Magulimas family.
ngadto sa mga De La Cruz family. Ani belated happy anniversary mga higala no ni adto agahapon diya sa Antipolo SD Church ika-40 ka tuig sukad sa pagkahimugso niya nga church sa Antipolo. So good morning yung tanan diya sa Antipolo, mga church members diya, mga kahigalaan natong naminaw. O niya, good morning po ngadto sa mga pamilyas, mga Langgido. Ngadto sa mga 5 pamilya. Niya, good morning po nila ni Municipal Councilor Raymond Olivar, kauban ni Attorney Olivar. O niya, congratulations konsehal nga gisubli gyud ka sa mga tao sa pagpili isip nga konsehal sa lungsod sa Midilian. O niya, good morning ngadto na ni Brother Felipe Solira diya sa Lamintac Norte. O niya, ngadto sa nila ni Brother Alex Kanyada. Good morning sa tanan taga Lamintac Norte diya sa SOR. O niya, derisad mga higala sa 108 Midilian. Ato sang pangumustahon si Brother Terbo Pobadora o ni atong pasalamatan siyang sound system nga always tagtingog. May isang buntag sa mga Bohol family diya. Ngadto sa mga Lubitania family. O tanan na lang diya nga naminaw sa 108 Midilian. Yes, mga Malinaw family. Welcome sa ato nga tulumanon. O niya dirita mga higala sa Bogo City. Lanog ni atong programa din ni tungod kay ni amagod ang station ang DYCM o ni Dias binabag di atong pagumustahon ang mga bersero di family, mga gabyani ngadtos mga pamilyas mga Olingay. Welcome. Manya good morning ni Brother Lino. Brother Lino, maimbuntag nimo diha sa San Antonio, tanang taga-ano ng sur diha sa norte, maimbuntag diha sa La Paz. O ni ato mga tigpaminaw diya sa dinhi sa Kabangkalan. Atong pamumustahon diya ang mga Lipawpaw diya family. O ni ato sang pasalamatan karong buntaga ang atong retired Scout Ranger Sir Isagani Aratsya diya sa Kabangkalan nga naglanog-lanog din na iyang sound system. Kay nagkainit iyang pagbati nga iyang i-share ang pulong sa Ginoo ngadto siya mga silingan. So maimbuntag yung tanan diya sa Kabangkalan o niya diya sa Baas. Kumusta maimbuntag ng Brother Alan nila ni Sister Bisabilia o tanan naminaw diya sa Baas. O niya good morning sa mga Derder family diya sa Dakit. O niya ato sang ipangumusta si Sister Andrino diha sa Dakit no, maimbuntag sister. O niya ngadto sad sa mga kahigalaan naton tigpaminaw diri sa Guadalupe, labi na diha sa mga Baldosa family, pamilyas mga Humawas, mga Monyes family, o niyang atos mga Pilayo family. Good morning di aynon lang Sir Elmer Pilayo siyang family. Ngadtos pamilya ni Pastor Hill Edoliberio. Good morning po nila ni Brother Edsel Disman, la ni Ma'am Ibing ilang family. Nila ni Ma'am Joy, na ni Pastor Merjon Kabagi, maimbuntag diyon tanan. Tanan nga taga Guadalupe, nya tanan nga taga Udlot, dias Marangog, dias Tagasa. Welcome ang tanan natong mga brothers and sisters diha sa Tagasa. O niya, good morning sa tanang taga Libertad, bisan pa man diri sa Syukon og diri na Ilon. Diha sa Simbuawan na Ilon, ato ding pangumustahon ang atong mga suod kay dihang makaigsuunan. O niya, ngadto sa mga pamilya nila ni Brother Nelson Lipon, sa pamilya ni Brother Libby Lipon o sa pamilya ni Anhing Jerry Lipon, mayong buntag ng tanan dihang makaigsunan o kahigalaan sa Upper na Ilon. O niya ngatusad sa mga pamilya sa mga pioneer dihang always naminaw. O niya good morning sa pamilya ng Brother Jerry na Ilon. O niya ngatusad sa mga Uliamot family diya, mayong buntag ngadto sa mga Rituya, mga Bulambao family. Welcome sa atong programa, mga Berdida, Canales, o niya mga pamilyas, mga Mulihon, pamilyas, mga Hilig, o mga Dignos family. O niya ato sa diayong pangumustahon si
Ma'am Lisa Velastique. May buntag ni mo, ma'am. Uban sa iyong mga silingan karon diha nga nagapaminaw sa programa. O niya, tanan na to nga mga kaigsunan nga naminaw sa Dres Gairan. Mayong buntag, no, dias mamulihon. O niya, ngadto nila ni Engineer Ernie Catayas ng Sturgeon, iyang family. O niya, diha sa public market sa lanog-lanog poron ang radio ni Tia Wing Catayas. May buntag, no, sa tanang taga New Public Market. O niya, diri sa Tahigala sa Bunakan, ato ding pasalamatan si Brother Wilfredo Hirarman sa iyang lanog pod nga sound system. O si Brother Wilfredo Pobadura diasan sa Pandan. Good morning na tanan dias Pandan. Ato mga tigpaminaw sa atong tulumanon. O niya, good morning sa tanan tong mga higala diri sa ato ding ipangumusta si Brother Romeo Aye. May buntag ni Brother Romeo. Kanyang ato na ni Brother Boy Atwell diya. Mga uban pa din ato mga kaigsunan kahigalaan. O niya, sa atong mga kaigsunan din sa Northern Cebu, ato sang gipahinunduman nga kung na problema tahigala sa atong pananaw natin na matikdan nga medyo nagdiferensya nagsutay, dinakita kaklaro sa layo o sa duol baka hinoon sa pagbasa na takabasa. Sulbad na higala, among i-recommend ninyo ang Icons Optical Clinic, no? Ang Icons Optical nananahimutang sa ubos tas Gaisano kanang katong karaan nga land bank sa Bugo City. At banggid ana makita nimong Icons Optical unya sa likod na po nga side katong karaan nga building sa Globe. Siya na po doon diya ang naapo diha ang Icons Optical Clinic. O niya, at the same time, ang Icons Optical Clinic po maupoy nag-operate sa Biraki Lubitania Optical Clinic katong karaan nga optical clinic diri sa syudad sa Bugo. So, nindot ka na higala ilang pag-check up sa atong mata kay computerized yun. Parang matagaan yun og sure nga panginahanglan ang ato nga mata. O niya, abre na sila gikan sa Domingo. Kutob rasad sa adlang Bernes. Sirado sila adlang Sabado. O niya, open na sila alas 8:30 buntag hantod sa alas 5:30 sa hapon. So, doolan ninyo o gipanag-iya ka na ni doktora o ni Dr. Konkon Lobitania. O niya, kumusta diag may buntag sa mga makipig family? Pamilyas mga pamilara. O niya, kumusta di ay nila ni Brother Andy Nobal diha sa Barangay Kayang, bro, may buntag nimo. O guban si imong mga imong ginikanan, yung mga igsuon. O niya, sa tanang taga Don Pedro o tanang taga Pulambato, mayong buntag kinuntanan. So, di na to matagsa-tagsa yun o sangpit, pero sa tanan na lang gayod nga naminaw o sa tanan na to nga mga viewers sa Facebook, Pilipinas man or sa bang nasod sa kalibutan o asa mo nining panahona nga nagtan-aw sa atong programa, welcome kamo mga higala. Pwede na mo makasend og mga messages sa mga number na mo ni Brother John or diri sa comment section na to, no, sa Facebook. So, si Brother John ato ning tagaan og higayon sa pagpangumusta atong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Levy. Well, mga higala, once again, welcome din sa atong programa kini ang Maayong Balita. Kumusta? Kamo dihang tanan nga naa sa inyong mga puloy-anan nga nagsunod na minaw ni ini nga programa. Daghan namang jud to kaayong na-mention ni Brother Libby nga mga pagpangmusta. Ako magaingon sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang mahimong hari ug Dios sa atong kinabuhi. Again, welcome. Okay, siguro si Brother Isaw, tulo na meron diri sa studio makaigsunan. Ni si Brother Isaw na abot
atong tagaan siya og higayon sa pagpunol nga na kaninyo og mga mainitong pagpungusta. Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother Libby ug mayong buntag kaniyong tanan mga kaigsunan ug makiglan mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan. Kini ang mayong balita sa bisan asa mo karon nga dapit nagsunod og subaybay niadtong programa. Welcome, welcome, welcome kamong tanan. Ako lang dano nga pasalamatan ang atong mga kaigsunan sa Balamban Seventh Adventist Church, sa Buanoy Seventh Adventist Church, sa Langob Seventh Adventist Church, sa Santa Lucia Seventh Adventist Church o sa Tubigag Manok Seventh Day Adventist Church. Kagabi natapos ang amo nga gipahigayon dito ang Simultaneous Health and Gospel Seminar sa Barangay Langob sa Puro 4 o kini nagmalampuson nga karong gabi maupod ang pilmerong gabi sa Mega Crusade nga ipahigayon sa gym sa Langob nga sa tanan-tanan ron nga nagapaminaw ni nitong programa. Welcome kamong tanan mga kaigsunan nga kung asa man karon nagsunod og subaybay. Salamat sa inyo nga suporta. Brother Libby. Okay, dengan salamat Brother Isaw. So moadton ta higala sa pagbasa sa mga nakita nato dinhi sa screen nga mga mensahe ato ning tanahon. Okay, ni si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong buntag ni mo, Sister. O niyang mensahe, mayong buntag, Sir Libby o Kuya John. So, good morning sa imusang mga silingan diyang naminaw diya sa Takop. O niya po si Sister Jeannie Rama Fermin. Mayong buntag ninyo, mga brad. Pwede ming ka-request o kanta, Mingaw ang Langit. Salamat na minaw mi karon kay di of Manako. God bless sa tanan. Salamat po kaayo no sa inyong pagpaminaw. O niya po si Rose Otsia. Mayong buntag ninyo, Brad John o Brad Libby from Tumakay family sa Olango Island. Okay, salamat kay Sister Rose, no? O niya, good morning ng tanan diya sa mga Tumakay family. Nyasan si Molmer or si Brother Elmer, iyang family ni Lacerna. Mayong buntag ninyo, Brad Lib o Brad John. Watching from Kiyot, Pardo, Cebu City. Salamat kaayo o sa imong family. Mayo kay nanadiya ang misis po yung bata. O niya po si Welsky ML, mayong buntag Brad John o sa imong mga kaubanan. Palihog lang ko pahibalo kang Mama Clarita o Tatay Justin diha sa Linaw, San Isidro. Wala man good signal dito, di aman good mi karon sa Kanlaon, Negros karon. Ugma pamimuuli sa Liti, gapaminaw jud ni sila perme. Okay, salamat kayo no. Mensahe ni gikan ni Brother Welsky ML. Naadaw ron sila sa Kanlaon. Niya, ugma pa daw sila muuli diha sa Liti, no? Panawagan ni niya, ngadto nila ni mama niya nga si Clarita o Tatay Justin diya sa Linaw, San Isidro, Liti. Okay, ni asad si Sister Leah Muñez, request funds live, ang atong kinabuhi. Anya, good morning, my dear brother and sister in Christ. God bless us all. Amen. Gikan Edilberto Arena Sumalinog, diha ni sa Sugod, may bundag. O niya, may nag-ampo kanimo, may iyang request. Sister Leah, may nag-ampo kanimo. Niya po si Brother Ronaldo Baronda Likay-Likay, watching from Villaba, Leyte. So, good morning, no? Brother Ronaldo, Bansiyong family. Niya po si Brother Jex sa Malinog. Good morning, Brother Libby. O sa tanan nimo diha nga makaubanan. Okay, salamat no. Good morning sa Brother Jex.
Ano niya po si Arlen Bulambao Oliamot. Good morning ninyo, Brad. I'm watching from LPC. Okay, may buntag nimo Sister Arlene uban sa imong bana, no? May buntag niyo diha sa LPC. Kanya diha po si Brad White Loor. Mga Brad, ang akong pangutana na abay mabasa sa bagong tugon nga nagsugo si Kristo sa mga Kristiyano sa pagdili sa mga pagkaon o naa asa mabasa. Salamat. Sige lang, pabuta lang. Napod si Brother Duming Bunukan, maayong buntag ninyo duha sa stasyon Badlib o Brajon, ingon man sa tanang mga kaigsunan nga nagsunod ni ining programaha. Salamat Badlib, God bless kanatong tanan. O niya, di pagyoy mensahe si Dwight Loor, mga Brad, ang inigbalik sa Ginoo unsa may iyang basihan sa paghukom sa tao, ang naa sulod sa iyang kasing-kasing o naa susulod sa iyang tiyan. Kay sige man gud mugwali anang pagkaon nga mosulod sa baba, unya mogawas rasad sa gawsanan. Miingon baya ang Biblia nga ang ginharian sa Dios dili sa pagkaon kundi sa pagkamatarong, pakigdait o kalipay nga maunay gikahimutan sa Dios, o dili ang pagsunod sa balaod sa pagkaon nga gisugo para sa Israel. Salamat. At tagilang gyapon Brother Dwight kay amo na ning tagaag panahon ning imong pangutana. Okay. Ato ning tanawon mga higala ang pikas nga screen. Kuhan ragid doon yan na Brother Libby preserve kay naaraban ni siya mga pangutana sa Milabay ato nang tagaan unya og pansin kay wa ko'y record atong iyang mga pangutana na pangutana siya about pangutana siya bahin sa pag-ampo na hinumduman ko to nga Jehova ba ang pangaakin sa to sa pangalan sin Dios, Jehova ba nga ano mag-ampo mo nga di man yung banggiton ang pangalan sa inyong Diyo sa tong kuanas pangutana bas kay naa ato diha murag imo mo tong gi-screenshot niya aron nga kini siya matagaan na nato og kuan. So Brother Dwight, wala ko'y number nimo unya dili mi maka text nimo nga ang imong pangutana tubago na, so wa milain lang ika kuan sa imo nga dugangi ang imong kugi sa pagsunod sa ato nga program unya mahibaw-an ra na nimo, mahibaw-an ra na nimo kay wala mi number nimo unya dili man mi maka text nimo nga tubago na ang imong pangutana, so kugihi lang yun pagpaminaw. Salamat. Okay, ato tahigalas pagtan-aw no nining mga kahigalaan nato nga naglab sa ato nga program ni si Jestrel Punpon, Magno Lasco, Rina Joy Dispi Huban, Cherry Doktora Langido 5, John Michael 5, J. Joseph Laude, may gabi nyo, may buntag no Brother J. Niya si James Mongaya Gastador, niya po si King Daryl Necesario, Helbuina John Francis, Rotselmi Rosalihos, Lily Joy Sacapanyo, Milger Almosira Postriro Iscalikas. O niya diatas mga nag-like mahigala, si Raj Belia Yutham Rosalihos. Niya, good morning ni Brother Angelo Sab Quintanar. Niya sad si Lovely Dihito o si Brother Christian Bistar. Ang mga nakiguban nato karon nga kabundagon. Niya ato ning tanawon higala ang ato nga messenger ato nilion kay basi og ni ay mga kaigsoon dinhi nga nag-send og mga message ato ning tan-awon usa lilion nato makadiyot ni si Nana, si Leslie Van Elosorio, si Freddy Pilacano,
O niya si Sister Chari de la Cruz Nogas, Gina Ginelamos Larisma, Sincere Sumalinog, o niya pod si Sister Remedios Diheto, Jeannie Rama Fermin. So good morning sa tanan, no? Pwede gyapon kapadangat og mga messages sigala karong taon-taon atong pagabasahon. Okay. Ato ning ato ta higala sa pagtagad sa pangutana. Tos pangutana tulumiron diri. So mo ni pangutana higala nga ato nga tagdon karon nga kabuntagon. Ako ni basahon na aniya paminawi ninyo kay makahimo mo sa pagtampo mga higala kana kung naamoy ikadugang tubag sa pangutana nga atong pagabasahon karon. Okay mo ni pangutana. Kana bang sigian ninyog ingon nga adlawng igpapahulay gibuhat para sa tao? Unya ingon dayon mo apil ta ana kay tao ta nasayop mo ana kay ang insakto ana ang adlawng igpapahulay gibuhat sa tao nga Judaism. Tanawa sa New Testament, unang adlaw na sila magsimba sa buhat 20 versikulo 7. Mao ni pangutana nga atong tagdon karon ako ning sublion og basa. Kana bang sigian ninyog ingon nga ang adlawng igpapahulay gibuhat para sa tao? Unya ingon dayon mo apil ta ana kay tao ta nasayop mo ana kay ang insakto ana ang adlawng igpapahulay gibuhat sa tao nga Judaism. Tanawa sa New Testament, unang adlaw na sila nagsimba sa buhat 20 versikulo 7. So thank you kayo. Muna pangutana nga ato nga tagaan og pagtagad atong salo-saluan karon nga kabuntagon sa atong programa. Anya naamoy dugang tubag atong pahinumduman, type ng higala di ano, o niya ipadangat diri kay aron ato nang mabasa ang inyong mga tampo aron makaduhatag bugdugang pagpasabot sa atong mga suki nga naminaw labi na sa tag-iyas mga pangutana. Okay, unang mutubag si Brother John Dehito, sundan ni Brother Isaw o niya ako ning tapuson mga higala. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Kining pangutana god mura og sa makadaghan na gid ni na balik-balik pero ang view lang sa pangutana maoy malahi. Ang iyang pangutana kana bang inyong gisigi og ingon nga ang adlawng igpapahulay gibuhat para sa tao? Apil ta ni ana kay tao man ta. Nasayop mo ni ana kay kana ang insakto ana gibuhat na sa tao nga Judaism. Okay. Mauni ang naa sa imong hunahuna. Ang Isaiah 55:8 nagsulti ang inyong mga hunahuna dili mao ang akong hunahuna ni ang inyong mga dalan mao ang akong mga dalan. Kining imong gisulti ron gibasi nimo ni sa imong kaugalingong hunahuna og dili sa hunahuna sa Dios. Sa makadaghang panahon niingon ko asa may atong gisunod ang hunahuna og dalan sa Dios o ang hunahuna og dalan sa tao. Karon kana ang giingong gisige ninyo og ingon kanunay mangyud na ning hinuong mahisgutan kay kanunay mangsagyud mo nga mangutana bahin ani. Unya na ay mga komentaryo sa uban nga murag plakang guba kay magsigig balik-balik. Alang-alang og dili mi magsigig balik-balik nga kadaghan ninyo nga mga naminaw. Unya ang mga pangutana magbalik-balik man tungod kay lain-lain ang nangutana pero ang gipangutana maurang butanga. Ang gisulti sa Biblia ingon ni iniha
Sumala sa Marcos 2:27. Gikan gini sa baba ni Kristo nag-ingon, and he said unto them, the Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. Malinaw. Pero imong gipunan ba? Nga naman, gibuhat na para sa taong Judaism. Wala man kay makita o wala man kay mabasa mahitungod ni ana nga ang adlawng igpapahulay gibuhat para sa taong Judaism. Ha? Nga naman, tungod kay ang tinuod nga pagkasulti, ang adlawng igpapahulay gibuhat para sa tao. Unya, sa Grigo na siya, ang pulong tao, gitawag na siya og anthropos. Og unya, ang ipasabot, all mankind or all races of people. So, dili gid ka makaingon para sa tao ng Judaism. Ang imo ra ba? Imo nang kaugalingon nga huna-huna. O niya atong basahon ra gud ning gisulti ni Kristo. And he said unto them, the Sabbath was made for man. And not man for the Sabbath. Asa may gisulti diha for the Judaism? Man, wa man. So, imo ra nang kaugalingong panghuna-huna. Dili na kalabot sa huna-huna sa Dios. Unya, kung atong basahon pagyod, tanawa, nag-ingon man si Kristo, ang adlawng igpapahulay gibuhat para sa tao. Unya, imong gisumpayan sa mga taong Judaism. Ay, wa man kay makita o mabasa ni ana dinis Biblia, nganong magbuot-buot magyud mo. Ha? Karon atong basahon dinhi sa Isaiah 56, unya kinini ang 2 ug 6. Niingo dinhi sa imbibi niya sa Maayong Balita Biblia. Nagingon, bulahan ang tao nga magbuhat niini sa kanunay ug magtamod sa adlawng igpapahulay ug dili gayud magpasipala niini ug dili usab magbuhat og daotan. Kuhaa ang pagsabot mahitungod ani, bulahan ang tao. Unya, imo pong ingnon tao nga Judaism. Imong itwist nimo ba? Imong tuison ang naa sa Biblia, mupuno ka, ha? Duna kay imong kaugalingong konklusyon sa mga bersikulong mabasa. Mao man ni ang problema god. Magbasa na gani og bersikulo unya butangan sa kaugalingon rapod nga konklusyon. Halimbawa, sa Juan 8:40, miingon si Jesus, ako ang tao nga nagsulti kaninyo sa kamaturan nga akong nadungog gikan sa amahan, ngani kamo naninguha sa pagpatay kanako. Si Kristo na mismo nagpamatuod nga siya tao. Why problema? Pero unsay gidugang diha? Sa una-una, conclusion, dili Dios. So mauni nga daghan sa mga taong inosente nga napatuo nga gibasa ang bersikulo pero ang gipaabot didto sa mga naminaw ang imong kaugalingong konklusyon, ang imong kaugalingong huna-huna. Unya, nakapahimuot kas Ginoo ni ana. Klaro ang gisulti ni Ginoong Hesus nga ang adlawng igpapahulay gibuhat para sa tao. Og dili ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Wa maging tao nga Judaism o Judaismo. Wa. Inyo ra na. Unya, ang Isaiah 56:2 nagingon, bulahan ang tao nga nagabuhat niini sa kanunay. Ha? Kung ari ka sa popular version, nagingon, bulahan ang tao og ang anak sa tao. Timaniha tao pod ka og ang anak sa tao nga nagapadayon sa pagbantay sa adlang ipapahulay. Tao ka, anak tas tao. Klaro ni, ang gisgutan. Bulahan ang tao o ang anak sa tao nga nagapadayon sa pagbantay sa adlang ipapahulay. Tao man ta. Anak pud tag tao, di man ta anak og mananap. Bulahan, unsa? Ang nagpadayon sa pagbantay sa adlawng igpapahulay. Karon,
Kay ang bulahan man ang nagpadayon sa pagbantay sa adlang ipapahulay, may labot ka kaaning pagkasultia, nga wa man ka nagbantay sa adlang ipapahulay. Kanay huna-hunaa og pamalandong nga higala, ang ato manggod dinhi ingon ini atong ipatigbabaw ang mga huna-huna ba nato lang dili ang iyas Ginoo. Munang daghan sa mga membro karon nga nagsunod base sa huna-huna sa tao ug dili na sa Ginoo. Malinaw ang gisulti nga ang adlaw igpapahulay gibuhat para sa tao pero inyong punan para sa mga Judaism. So karon mauni na butang sa huna-huna sa inyong mga membro nga ang igpapahulay para sa mga taong mga Hudiyo pero wa gyud na gisulti sa Biblia. Giingon lang gibuhat para sa tao. Unya klaro aning gisulti dinhi, bulahan ang tao nga nagahimo niini og ang anak sa tao nga nagapadayon niini nga nagbantay sa adlaw igpapahulay. Kinsay bulahan? Ang tao og ang anak sa tao nga nagpadayon nga nagbantay sa adlaw igpapahulay. So wa mo'y labot ining pagkasulti ang bulahan ang tao nga anak sa tao nagpadayon pagbantay sa adlaw igpapahulay. Kay nga naman, wa mo magbantay. Mga Sabbath breaker mo, mga Sunday keeper mo. Karon kung atong basaho dinhi sumala sa giisgutan sa size, no? Isaiah 56. Ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiyuba. Tanawa, mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiyuba aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba. Aron mahimo nga iyang mga alagad. Tanawa, aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagpanamastamas nini og nagapadayon sa hugot gayud. Malinaw ang gisulti dinhi nga ang iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlaw igpapahulay. Unya karon kay wa mamo nagbantay ining adlaw igpapahulay kang kinsa man diay mo nga mga alagad. Kay kining bersikulo nga atong gibasa, ang iyang mga alagad sa Dios ang tagsa-tagsang nagbantay sa adlaw igpapahulay. Mao man ay gisulti dinhi nga mo'y alagad sa Dios. Karon kay wa mamo nagbantay sa adlaw igpapahulay kang kinsa man diay mo nga mga alagad. Pamalandungan ninyo, huna-hunaan ninyo na pag-ayo. Nga naman, kay daghan unya ang mga bigo sa adlaw sa katapusan og timan-ig yun, nga muabot ang panahon nga ang inyong mga miyembro mutulisok unya sa inyo sa adlaw sa katapusan. Nga naman, kay imbis inyong tudluan sa kamatuoran, gitudluan ninyong bakak, nagtudlo mo og sayop. Kung atong basahon dinhi, og ang katawhan sa yuta, tima niya, Ezekiel 46:3 niya. Og ang katawhan sa yuta, magasimba didto sa pultahan sa maong ganghaan sa tubangan Hiyuba sa mga adlaw igpapahulay ug sa mga bag-ong bulan. Tanawa, ang mga tao mag-unsa magsimba sa Dios sa adlaw igpapahulay, pero ang inyong gihimo Domingo ang pagsimba. Awa man ay problema kay inyo man nga kuan, inyo man ang pagpili. Apan ang problema na unya ninyo sa adlaw sa paghukom kay ang tao pagahukman man pinasikad sa iyang binuhatan. Unya kay ang inyong gibuhat mauman ang pagsupak aw naara na sa inyo basta nga kamo nakadungog og nahibalo na mo. Tanawa sa gisulti ni Kristo nga matud pa ang adlaw igpapahulay gibuhat para sa tao. Karon dili di ay katao, unya mo ingon pagyud ka ang husto ni ana sayop mo ang husto niya na gibuhat para sa mga taong Judaism, ayaw pamutbuot, ayaw pun
ang gisultis Biblia. Kung imong basaho dinhi sa Lucas 4:16 ug 31 dinis na Living Bible nagingon, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday. Kana bang pulong he went as usual? Nga moadto siya simbahan sa adlawng Sabado na kinaiya na batasan na ni Kristo. Unya karon kanang kinaiya og batasan ni Kristo, unsa may inyong hunahuna na maayo na. Og naghuna-huna mo nga maayo na ang kinaiya ni Kristo, na batasan ni Kristo, wa mo'y hunahuna sa pagsunod ana. Nabatasan na ni Kristo nga sa adlaw matag adlaw ipapawlay tuwa sa simbahan ang inyong nabatasan Domingo man nalahi mo. Unya kay ang Juan 10:27 ingos Kristo, ang akong mga karnero sila nagsunod nako. Unsa mang bahin na hinuon nga nagsunod man mo kang Kristo kaha, unya nganong naamos Domingo wa man mo anang adlaw Sabado. Akong basahon is 31. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Kanang pulong every Saturday, bisag unsaon na nimog tuis, dili gid na mo gawas nga every Sunday. Yes. Every Saturday gani matag adlaw Sabado. Naagyod si Kristo sulod sa adlaw igpapahulay. Hinumdumin ninyo na. Karon, unsa to'y gisulti des tumoy Brother Levi nga ang ilang pagsimba buhat 27 Domingo na? Bastilan, kung pagsimba mangani mo'y atong hisgutan, wala gyud nay problema kay bisag asang lugara, asang dapita, bisag unsang orasa, bisag unsang adlaw, mahimo ang pagsimba sa Ginoo. Mahimo na. Apan dili na pwede nga bisag unsang adlaw mahimong adlaw ipapahulay kay ang gisulti sa Biblia ang ikapitong mang adlaw. Tan-awa ra gud. Kining buhat kapitulo 20 versikulo 7 sa makadaghan na gyud ning panahon o higayon nga niabot ni dinhi sa atong programa. Okay, akong basahon na sa buhat kapitulo 20 versikulo 7. Ingon ini ang gisulti matod pa dinhi sa buhat 27. Akong basahon na ingon. Og sa naunang adlaw sa simana, sa nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Kalom. Pagsimba ang gisgutan ani, kay maingong kang Domingo na ang pagsimba sa mga apostoles. Pagsimba ba ni ang buhat 27, nagtigom sila dili sa pagsimba. Nagtigom sila sa unang adlaw sa simana, dili sa pagsimba. Ingon nga adlaw ng igpapahulay ang unang adlaw. Nagtigom sila aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Akong balikan ra gud para nga makuha nimo gyud. Og sa naunang adlaw sa simana, sa nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Sa naunang adlaw sa simana, nagtigom sila dili aron nga magsimba kay adlaw na nang igpapahulay, kung dili aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Now, what is the reason behind? Nganong nagtigom sila aron pagpikas-pikas tinapay? Nagyon din si Pablo nga may tuyo sa pagikan sa pagkasunod nga adlaw. Nakigsultihanay kanila og sa iyang gitaas ang iyang pagigpulong hangtod sa tungang gabi. In short, nga kini siya murag farewell party kay si San Pablo, mugi ka na sa pagkasunod adlaw kay moadto na pud sa laing dapit. Og ang pagsulti ni Pablo iyang gitaas hangtod sa tungang gabi. Dili ni kay adlaw nang igpapahulay, gabi pud ni, dili ni adlaw. Bisan pa manggani og adlaw, wala gyud sa sentro sa gisulti sa nasulat
nga nagtigom sila aron magsimba sa unang adlaw sa semana o kini adlaw ng ipapahulay. Ang ilang panagtigom aron sa pagpikas-pikas sa tinapay nga duna bay ingnon ta na lang banding nga magtingob sila og pangaon tungod kay mugikan naman si San Pablo sa sunod nga adlaw nga mugikan na si San Pablo sa sunod nga adlaw aron moadto na pud sa laing lugar o dapit. Gamiton gud unta nato ang atong sentido komon. Kinahanglan ta nga dunay comprehensive kanana ang study, textual study, hermeneutic study. Kay ngano man aron masabtan nato ang gipasabot, dili kay magbuot-buot hatag og atong kaugalingong konklusyon. Mobitaw nga ning ingon ko sa makadaghan, ang pagsusi sa Biblia bago ka magbasa, gamita ang imong tuhod, pagluhod, pagampo sa Ginoo nga malamdagan ka, nga makasabot ka. Kay dili man nimo yano-yano lang ang Biblia, kay lahi man ni sagrado man ni nga pulong. Unya magbuot-buot kag imong kaugalingong huna-huna nga dili man na giuyunan sa Ginoo, dili na uyon sa kabubuton sa Dios. Busa kanang buhat 27, di kagyud kapalutaw nga nagsimba sila diha, kundi nagpikas-pikas sa tinapay, kay ngano man mangaon sila, magtigo, magpundok bilang banding nila, bilang farewell party, ingnon tan lang kay si Pablo mugi ka na. Unya mao magani nga ang mga inuntan na lang kanana ang departing words ni Apostol Pablo sa mga kaigsuonan nga nangakabig, iyang gitaas hangtod sa tungang gabi nga kung imo pang padayunan pagbasa sa ubos, imo pang pagbasa sa ubos, nga naghisgot na nga dunay batan-on nga si Eutychio nga nagduka kay tunga nagong gabi niya, diha man siya god kay sa ikaduhang andana manis balay niya, diha siya sa may bintana naglingkod, kay nagduka man siya, nahug siya, kunya namatay. Apan nagmilagro ang Ginoo gamit si Pablo na buhi ang maong batan-on nga namatay. Una nga ayaw mo o pamutbuot, ayaw pangahasi ang pagkuan sa Biblia, ayaw pangahasi ang pagsapaw, pagdugang sa Biblia, kay sa adlaw unya sa katapusan manubag ka. Niya pamati iragyod ni ang gihisgutan dinhi kung unsa man gyud ang malintunganay, unsay makuha ninyo sa inyong pagsabot mahitungod niini. Sa Ezekiel kapitulo 22 kanana ang kanana ang Ezekiel 22:26 niya gingon, gilapas sa iyang mga saserdote kung adto ka sa imbibis, may balita Biblia, mga pare. Gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan. Karon, kamo wa mo naglapas? Lapas pod. Unya ipaday na kog basa. Og akong kasuguan, og gipasipalahan ang akong balaang butang. Awa, timan igyo, nagpasipalahan balaang butang. Sila wala magbutang og kalainan sa balaan og sa malaway, ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Tanawa, nagpasipala mo. Wa magtudlo sa kalainan sa balaan ug balaan sa mahugaw ug sa malinis. Tanawa, kaon mo tanan. Naalay gipadaplin ang dugo. Unya naging din wa sila magtudlo sa kalainan sa mahugaw sa malinis, o gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlawng igpapahulay, ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Giunsa ang ilang mga mata sa mga Sunday keeper, sa mga Sabbath breaker? Gitaptapan ang ilang mga mata sa adlawng igpapahulay sa Ginoo. Muna nga imbis Sabado na Domingo nganuman gitaptapan. Unya gisulti pagyud ako gipasipalahan sa ilang taliwala. Mauna nga kung si Kristo
nagatubang og mga pagpasipala sa diha nga siya gilansang sa cross, maumao ra gyud mo ni adtong mga taong nagpasipala ni Kristo, kamong mga Sabbath breaker. Matud pa gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlawng igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Usbon ko, kung si Kristo gipasipalahan sa mga tao sa unang panahon hangtod nga gilansang sa krus, wa mo'y kalainan ni adtong mga tawhanaang nagpasipala kang Kristo. Kay nganuman gitaptapan ang inyong mga mata gikan sa adlawng ipapawlay sa Ginoo, ug matud pa ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Mao man gani nga si Kristo mismo nagbilin gid siya ultimatum nga pagkasulti. Sa Mateo 7:21, dili tanan mag-ingon nako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga naa sa langit. Unsaon man gyud ninyo ang pagkalangit kung pabilin mo nga ingon ni ana ang inyong mga desisyon nga supako ninyong adlaw igpapahulay. Timan-ig yun nga ang gisulti sa Biblia, Ezekiel 20:12, and I'll give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. And this is a symbol between them and me. Ngayon siya, that they are truly my people. Ang tinuod nga mga katawhan sa Dios nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kay nagbantay man, wa mo nagbantay, sabta kung kang kinsa mo nga katawhan. Well, si Brother Isaw maghatag og dugang pagkuan ni pagpasabot mahitungod aning mga bahina, mga puntuha apan sa dili pa mas maisigo malili ni mo diha Brother Libby ang mga comments sa atong mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Before si Brother Isaw, ato sa ning idalit ang awit mga higala, no? Ato ning mingaw ang langit katong gi-request kaganiha nga awit. Sa Dios kamo gitugyanan, bahan di nga di mabayran, kabataan labaw sa bulawan. Pamilya mo, kumusta na? Pag-alagad, nag-usaba sa pagsimba, kuyog mo ba? Basin bayag, nangawala na. Linaw ang langit, kung pamilya di madala, malibay ka ba? Sa langit mag-inusara, samtang may panahon, handang ang imong panahon. Mga papa, mga mama, kabataan, gimansay ba? Pulong sa Diyos, itudluan ba? Kaluwasan, sigurado na ba? Si Jesus
Okay, mga igala nga tutas pagatag og dugang pagpasabot sa pangutana bahin nining pagungutana nga atong gitagag pagtagad karon. Kining pangutana ang gihatag pagtag-agi padangat diniya makaigsunan gisgot may tungod sa adlaw nga igpapahulay. So kung imo lang tawon og susiyon ang balaan nga kasulatan, insakto na nga gisgutan din na nga ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao. Dunay daghang mga rason kung imong lantawon og susiyon diha sa Biblia nganong ingon ani ang senaryo o sitwasyon. Naungan nitas mga butang dugay naman tani nato nga gisigi agatagad pagtagad pero naa pa magigihapoy tao nga nagkinahanglan gihapon sa katinawan bayan nining butanga. May tungod dining adlaw igpapahulay mga kaigsunan og makiglaan. Ato na nang kanunay nga gipasabot dinhiya sa kanginan nga ang adlaw igpapahulay sumala sa balaan kaslatan maning adlaw ikapito ug sumala sa atong makita sa kalendaryo ug sa Biblia kining adlaw ikapito mao ang adlaw nga Sabado. Daghan sa gihapon mga tawo ang dili motug modawat ining mga butanga kay nganuman unang-una tungod kay daghang mga tawo ang misunod og mituman lang sa mga butang kun unsay ilang namatan og kahayag. Sama ba niining adlaw igpapahulay kay mas daghan mang tawo nga na matan og kahayag nga ilang gisunod og gibantayan agi sunod og gibantayan nga adlaw igpapahulay adlaw mang Domingo. So pabilin lang gid sila dinaas adlaw Domingo without knowing way pagsusi-susig pagbasa sa Biblia nga diha sa Biblia ang gitudlo may tungod ning adlaw igpapahulay ang adlaw igpapahulay mga adlaw kapito adlaw Sabado. Kung atong lantawon og susuon nga nitas bersikulo nga yang gipada sa buhat kapitulo 7 bersikulo 21 makaigsunan og makiglan imong makita dinahas mayong balita Biblia unang adlaw nganong gisgutan nina dinha nga hangtod sa unang adlaw nagkatigom ang mga katawhan sa Dios uban sa mga tinun-an ni Kristo tungod sa ingon ani nga rason si ang mao nga apostoles makaigsunan og makiglan mulakaw pagkaugma niana. Dili na bot pasabot nga nagtigom na sila adlawng Domingo. Kundili nagtigom na sila sa adlaw nga Sabado, adlawng igpapahulay. Karon ngano man nga gisgutan sa balaan nga kasulatan unang adlaw tungod sa rason kay gikan sa tibuok adlaw sa adlawng ikapito sila paminaw sa pulong sa Ginoo gikan sa mao nga apostoles o kining mao nga apostoles o tinun-an ni Kristo mulakaw man ni pagkaugma mao nga nagsige sila og kini ang pagpaminaw sa pagpangwali kung ato gayong panahon hingon ani mga kaigsunan og makiglan buhat kapitulo 7 bersikulo 21 kung ato ningalan tawon og susiyon mga kaigsunan og makaiglaan di na to sa ingon ani ang atong makita niini nga senaryo ug sitwasyon mga igala og makaigsunan sa kining gipadangat nga mao nga bersikulo dinhi sa ato kung ato ni nga kini ang basahon sa buhat kapitulo 20 bersikulo 7. Ang gisgutan dinhiya og sa naunang adlaw sa semana sa pagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay si Pablo nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod nga adlaw nagkigsultihanay kanila og iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabi. Kung imong lantawon o susiyon makaigsunan og makiglan nining senaryoha imong makita nga nagkatigom sila sa unang adlaw pero wa na magpasabot nga sila nagpahulay sa unang adlaw. Ngano man na mga sa unang adlaw nagkahimo maslas pa nagkatigom tungod sa rason kay kini si Pablo makaigsunan og makiglaan do na may panahon nga mobiya na siya sa maong dapit mo na nga do na sila nahimo nga pagsalusalo sa wa pa mobiya si Pablo sa maong dapit apan sa imong lantawon ang Biblia ang na-record sa balaan nga kasulatan dili unang adlaw sa semana ang ilang gipundukan panahon nga magsimbas Ginoo. Kung imong basahon ang buhat kapitulo 13 bersikulo 42 ngadto 44 ingon ani ang atong makita nagingon og sa pagpanggula nila ni Pablo og ni Bernabe kanang pulong dinha pagpanggula but pasabot gikan sa sulod nan kung atong padayonon ang mga tawo mihangyo kanila nga kining mga butanga ikasab unta pagsugilon kanila sa sunod nga adlaw igpapahulay.
Subot pasabot mga kaiglaag makaigsunan nga panahon nga aday si Pablo panahon day nga sa adlong igpapahulay si Pablo Bernabé uban sa mga taong nagatuog nagapangalagad sa Dios naa sulod sa simbahan. Kaya nga naman, imong makita ang statements Biblia nga naghisgot og sa pagpanggula nila ni Pablo ug ni Bernabe, unya ang mga tao nagahangyo kang Pablo ug Bernabe nga ang mga butang nga gipamulong nila ngadto sa mga tao unta ikasugid pa sila sa sunod nga adlaw nga igpapahulay. Nan kung atong padayunon ng 44 ngadto ang 43 ngadto 44 nagingon, og pagkatapos na sa tigom sa sinaguga daghang mga Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuhan sa mga Hudiyo mikuyog kang Pablo og Bernabe nga misulti kanila og miagda kanila sa pagpadayon diha sa grasya sa Dios og sa pagkasunod nga adlaw nga igpapahulay hapit ang tanang na nagpuyo sa syudad nagkatigom sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Kung imong lantawon og susihon ang gisgutan na gingon og pagkatapos na sa tigom sa sinaguga but pasabot simbahan kung sa atong pinulungan karon daghang mga Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuhan sa mga Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuhan sa mga Hudiyo but pasabot dili Hudiyo. So Hudiyo og dili Hudiyo panahon sa kapanahonan sa mga tinun-an ni Kristo adlaw igpapahulay na sila sulod sa simbahan nagbantay nagbalaan nini nan kung atong lantawon ng Biblia ang gitudlo adlaw ikapito mong adlaw igpapahulay kung atong lantawon ang gisgutan ang adlaw ikapito mao ang adlaw nga Sabado. Nan kung imong lantawon ang gisgutan makaigsunan og makiglan imong makita nga kaniadto ang gisunod og gibantayan sa mga tinun-an ni Kristo, mga kaigsunan ug makiglan, maong adlaw nga ipapalay nga gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kung imo lang taon susiyon, sa matag adlaw nga ipapalay ang mga tinun-an ni Kristo, naasulod sa simbahan. Ang mga Hudiyo ug ang mga kinabig ngadto sa pagtulun-an sa mga Hudiyo, naasulod simbahan. Sa unsang rason na, tungod mga kaiglaag makaigsunan, kay kini laging adlaw igpapahulay, usa kini kasugo sa Dios nga dapat sundon sa mga tao. Nganong kinahanglan nga ang tao mosunod og mobantay sa adlaw igpapahulay? Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12 ug 20 mga kaiglan ug makaigsunan, ang adlaw igpapahulay timaan sa Dios sa iyahang nga katawhan. Karon kung imong lantawon og susihon ang The Living Bible sa English version mga kaigsunan ug makiglan, no? Kung imo nang basahon ang gisgutan dinaa mga kaigsunan sa Luke chapter 4 verse 16 mga kaigsunan og makiglan, imong makita nga ang gisgutan, and he came to the village of Nazareth, his boyhood home, and he went as usual in the synagogue every Saturday to read up and read the scripture. Kung imo ni lantawon o susiyon makaigsunan og makiglan, mao na ang imong makita nga sa panahon sa adlaw nga Sabado si Kristo naa sulod sa simbahan. Kung imo nang padayonon sa 31 ang gisgutan ngadto si Kristo sa Kapernaum o sa matag adlaw nga Sabado mga kaiglan ug makaigsunan naa siya sulod sa simbahan. Kung imong lantawon ug basahon pagyud dugang pa nga pagpamatuod niya na dinha sa Vulgata Latina nga duay versions Biblia nga sinulat or kini ang pinaimprimator nga si Most Reverend Manuel Yap, imong makita nga ang gisgutan niya ng mga bersikulo adlaw Sabado. So kung imong lantawon og susihon, imong makita nga adlaw Sabado ang adlaw igpapahulay, kung doon naman tayo makita nga unang adlaw nagkatipon ang mga katawhan sa Dios, kana nagkatipon sila dili kay aron sa pagsunod og pagbantay sa adlaw igpapahulay, kundi nagkatipon sila aron sa pagbuhat mga kaiglag makaigsunan o mga panagpundok sa mas ilang gibuhat dinaas buhat kapitulo 20 bersikulo 7 nga sila nagahimo sa pagpikas-pikas og tinapay kung sa ato pa karon dunay gihimo nga pagsalo-salo ba before nga si Pablo nibiya sa ilang dapit mga kaigsunan og mga kaiglan.
Inaot nga ito nang nakuha og nasabtan, alas paghatag dugdugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon na akong ihatag ang Brother Libby Kinabes. Brother Libby? Okay, digan salamat Brother Isaw. So padayon tahigala na usay awit nga request po ni may nagampo kanimo gikan kang Sister Leah Muñez. Sa tabang sa Ginoo, ukol ikaw nagmasulubong, nagainusan hinumdumi nga ginaampo ka. Hanganod nagalipot ug daw mabagyuhon, pagtuog mo gianod ikaw masulupon, laungi nga ginaampo ka. Ningat lawa ug ang kalinaw umaabot na. May nagampo kanimo sa tabang sa Ginoo, ukol ikaw nagmasulubong, ug nagainusan hinumdumi nga ginaampo ka. Kung sa imo pag-ampo ko sumuna luya, luha muna nga tagak nasubukan, siya nasayod sa imong mga pag-antos, giampun niya ang ngalan mo sa Diyos. May nagampo kanimo sa tabang sa Ginoo, ukol ikaw nagmasulubong, ug nagainusan
Okay, padayon tahigala nga tusunano at tutas paghatag og dugang tubag sa pangutana, pero before ana higson niya unay atong basahon nga mensahe. Okay, ato ning tan-awon. Okay, asa na to ato ning dilion makadiot. Niya ato nakita si Brother Ronelo Mario Alquizar. Good morning everyone. So good morning Brother Mario. Og sa tanan to makahigalaan niya sa Katmon. Niya pod si Brother Ronelo Itang. Maayong gabi kaninyo, Brother John og Kuya Libby. Og sa makaigsunang naminaw og sa managview nini nga programa sa kini ang maayong balita. Niya po di pagyoy mensahe sa Brother Ronelo. Maayong buntag sa Brother Isaw. God bless. Tapos Belinda Lohira Tirana, iguba na to, niya si Ronilo Itang, Brother ayaw kabalaka kay ang Dios nagahukom og mahimo sa Dios ang tanan mabasa 19:26. God bless kanimo. Niya po si Dwight, mga brad sige mogwali anang adlaw papahulay nga balaod sa Dios nga gihatag sa Israel, pero wala padyod mo makahatag og bersikulo nga litra por litra nga nagsugo nga si Kristo sa pagbag-ong tugon nga nagsugo sa mga Kristiyano nga ipingilin ang Sabat kay og maoy mabasa litra por litra nga nagsugo si Kristo sa mga Kristiyano magbantay Sabado. Mutuog yun ko nga dili jud mo mga bakakon, pero murag imposible na kay si Kristo mismo gipatay man sa Sabadista tungod kay wala misunod sa Sabado nga balaod sa mga Hudiyo. Okay no? Ato sa ni unyang si Lord gihapon. Iya pagsupak ra. Kaklaro aning gisulti ni Kristo, you know what the 10 commandments say? Unya, ang kanang adlaw ipapahulay, ikaupat man na sa napulo kasugo, di lang gid ni siya musunod. Ang iya ra gyud pagsupak. Unya, mas nagunahuna pa siya nga mas nahusto pa ni siya kaysa Biblia. Ang Biblia, klaro tinaw na. Pero iyang lubugon, sa bagay, nahibaw na tadaan ni Ana. Okay, daghang salamat no atuta sa pagpadayon sa paghatag og tubag sa pangutana nga gipadangat ni sa atong tulumanon. Ang pangutana mga higala, kana bang sigian ninyo ingon nga ang adlaw papahulay gibuhat para sa tao? O dili kami bayay nag-ingon na higala ang Biblia. Ato nang gibasa si Ginoong Hesus nagpahayag ana kanang sa Marcos 2:17. Si Ginoong Hesus nagsulti ana kay lagi ang mga tao lagi magsige magugunahuna nga para na sa Israel, para na sa mga Hudiyo, wa tay labot. So gipasabot ni Kristo nga ang adlaw igpapahulay gibuhat para sa tao. Wa siya maingon nga para sa mga Hudiyo. Wa siya maingon para lang sa mga Israel. Muna itubag ni Ginoong ang adlaw pahulay gibuhat na para sa tao, para na nato. Kay para na sa mga Hudiyo na gibutang unta ni Kristo gisulti unta niya ang adlaw pahulay gibuhat na alang sa mga Judaism. Wa tay mabasa na. Unya ang atong higala nga nangutana ingon siya nga matod pa niya nga ingon siya dinhi nga kana bang sige ninyog ingon nga adlaw pahulay gibuhat para sa tao. Unya ingon dayon mo apel ta ana kay tao ta. Nasayop mo ana kay insakto ana ang adlaw pahulay gibuhat sa tao gadiday si mura magkoreksyonan na niyang Ginoo. Kami nagsulti lang higala sumala sa gisulti Dios Biblia giingon ni Ginoong ang adlaw gipapahulay gibuhat alang sa tao. Di mo na amo
Si Kristo man na namahayag ana. O niya, imo na noong koreksyonan si Kristo. Ang insakto, nasayop daw may ana pagsabot, kay insakto ana, ang ipapahulay, gibuhat alang sa mga Judaism, na pagkadakong dimalas na to ana, nga nasayop na si Kristo, ikaw na no'y husto. Maunay kalaki higala. Asa ma itong sundon, ikaw o ang Biblia. Si Kristo nagsulti nga aling pahulay gibuhat alang sa tao. Ikaw nagsulti na sayop na. Nasayop si Kristo. Ang insakto ang imo gibuhat ang pahulay para sa Judaism. Na kamo nalay hunahuna higala. Kamo nalay pili gasa inyong sundon. Kinibang atong mahigala nagsulti pahulay gibuhat alang sa Judaism. O si Kristo ba ang namulong ng adlaw nga pahulay gibuhat alang sa tao? Ato ning gitan-aw sa Google mga higala. Kung unsa gyud ni kaning pulong anthropos, no, kay ang tao god sa Greek anthropos man guna sa Greek. Ani atong gikonsulta ang gipangutanan nato nga ang unsa ang meaning sa anthropos. Mao ni gitubag mga higala. In the Greek language, anthropos means human being or man. It can refer to a human individual, either male or female, and is often used to distinguish humans from other beings like animals or gods. So, di naman na human being ng animals o mga Diyos-Diyos. To, ingon ito, distinguish na, pag ila ka ng anthropos, pag distinguish na nga, ang tao lahi kaysa mananap. Wa maingon nga, ang Pilipino lahi sa mga Judaism. Human being man na sila. Atong nabasa rin, ako otro na, in the Greek language, sa Grigo nga sultihan, ang anthropos nagkahulugan og human being sa ato patao. Pilipino man ka, Amerikano man ka, Japanese man ka, or unsa pa ka nga rasa, human being ka mga higala. Muna'y kahulugan sa anthropos. Munang iyo makita diya sa Marcos 2:27, ang adlaw nga pahulay gibuhat alang sa anthropos, alang sa human being. Wa maingon nga Judaism lang. Human being in general na sa tanan mga higala. Di pa gido. Anthropos is Greek for human. Tiyan mo na, anthropos ko na mo ay Grigo sa pulong human. Anya, ni pagi atong basahon, atong tanaw, niya po ni Google. Kaya nguning anthropos definition, a human being, whether male or female. Generically, to include all human individuals. Tiyaw mo na, kaklaro kayo na, igunin nga, anthropos meaning, sa Greek lexicon, sa New Testament, mo niya itong mabasa, anthropos definition, a human being, whether male or female, generically to include all human individuals to distinguish one from beings of different order. Pagkatinaw kahigala nga gipahayag dinhi. Mao gyapon ni subos daghan ni atong gibasa dinhi. Pero mao ra higala human being ang kahulugan sa pulong anthropos. So nagpasabot nga apel kahigala ayog say pang Ginoo. Mao man may pag-ikaw lay Ginoo noon. Kay mingong kag sayop na ngang adlaw nga pahulay gibuhat alang sa tao. Nya mingon daw mi nga para sa tanang tao. Okay mo man giingon sa kahulugan sa pulong anthropos. All human being para sa tao. Igo lang nagsulti sa eksakto higala. O nya mingon ta nga nasayop mo na. Nasayop mo ana. Kaya ang eksakto ana ang adlaw nga pahulay gibuhat alang sa mga taong Judaism na ikaw na lang mahusto paghimo lag imong kaugalingong version sa Biblia kanang imo anya ikaw mo'y sumala sa imong Biblia lain man na atong koreksyon maluoy kas
di ka maitkog sa Ginoo nga atong saipon siya, unya kita na mahimong husto, kita baya ang mo-follow kung unsay giingon sa Ginoo. Ato lang gusto yun nga ipahaom ang atong kaugalingon. Kadi lang yun ta gusto tingali nga musabot dias Biblia. Na mga tao ingon ana, nga maingon sa maning komentaryo nga gisgutan dinhi nga wa man tay mabasa diha sa New Testament nga nagsugo si Kristo nga bantayan ang adlaw pahulay. Wa ko ni mabasa ang sugo. Kanang giingon ni Kristo nga bantayan ang Ten Commandments. Unsa man na? Naapil bang na po kasugo diha? Naapil oy. Kanang pagisgot ni Santiago 2:6 ang nagabantay sa kinatablukan sa kasugan, naglapas siya bisan usa lang niini. Samara nga gilapas tanan. Diya mo na, bisag igpapahulay lang imong gilapas mahigala. Samara nga imong gilapas ang tanan. Nga naman, ang paglapas og usa or daghan, ang meaning anak sala sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala maoy paglapas sa sugo. O niya ingon ang bersikulo 8, ang nagpadayon pagpakasala iya siyawa. Kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sinugdan. Iya siyawa mahigala ang tao nga naglapas sa kasuguan si Ginoo. Bisan sa igpapahulay, naglapas ta na di ta panagyahos Ginoo. Nga naman, kay ang adlaw igpapahulay mahigala. Sa atong mabasa sa Ezekiel 20 bersikulo 12 ug 20. Timaan kini nga tinuod kang nakailas Dios. Sa ato pa, kung wa ta nagbantay sa igpapahulay, dili ta katawhan sa Dios. Tinuod ning nakaila ka sa Dios o tinuod ning katawhan sa Dios kana kung imong gibantayan ng adlaw igpapahulay. Mo na gisulti sa Biblia, kana igo lang ming nagpahayag, nagpasabot, sumala sa gipatin-aw sa Biblia. Nga matod pa, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw gapahulay aron kini mahimong timaan tali kanako o kaninyo aron ko makaila nga ako mao ang inyong Dios. Katin-aw ana onya wa tay labot ay sigpapahulay pagbantay ana. Na atay labot oy. Oh, may labot tas pagbantay gapahulay kitang mga dili mga Hudiyo. Oh, ator gon tan-awon i-clarify tani. Dinis nakasulat sa Isaias kapitulo 56. Muna atong mabasa din sa versikulo 2. Bulahan ang tao. Tao ya po nang gimension, no? Tao nga nagahimo nini, anak sa tao nga magpadayon nini, nagbantay sa adlaw nga pahulay, gikan sa paglapas niini. Tao ang gimension. O niya, pangutana, tao ba ni Judaism ang gimension na dinhi? Atong tanan, i-clarify na to kung wabay apil ang mga hintil. Atong konsultahon ang The Living Bible. Munig-ingon din igala sa versikulo 3. And my blessings, ato ikontinhan, dos na ito gibasa ganiya, aritas 3. And my blessings are for Gentiles too. O nagisgot hintil, akong panalangin nga to sa mga hintil, when they accept the Lord. O sa diha nga ilang dawaton ang Ginoo, don't let them think that I will make them second-class citizen. Ayaw nila gunahuna nga second-class sila. Ikaduhang klase sila sa mga katawan. Kundili, ang tao di ay nga mga hintel kita makadawat po tag panalangin gikan si Ginoo. Kung di gustong Ginoong isipon ta nga second-class citizen ta. O niya, gayon ang versikulo 6. As for the Gentiles, the outsiders who join the people of God. Ang kato ko ng mga hintil nga mo join ngadtos makatawhan si Ginoo. Unya ari ka sa Benicia King James Version, ingon man usab meaning dumuluong, mga hintil ni dumuluong nga nakigtipon silang kaugalingon ngadto kang Jehova aron sa pag-alagad kaniya og aron sa paghigugma sa ngalan ni Jehova aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlaw nga pahulay gikan sa pagpanamastamas nini. Kita di ay mga hintil higala makigtipon tas Ginoo, mahimo tang alagad or katawhan sa Ginoo. Pero sa Biblia, magbantay sila sa adlaw igpapahulay gikan sa paglapas niini. Pabantayon man da ita, patumanon man ta
sa adlaw nga pahulay gikan sa paglapas ini. Kini papahulay mabasa ni sa Old Testament. Daghang kayo ang sugo, ang napo ka sugo na sa Old Testament. Ang alang pahulay nasad sa Ezekiel sa Exodo kapitulo 20, ikapat nga sugo sa napo ka sugo. Pag ani ni Kristo sa may ingon niya. Iya ba ning giwagtan gibungkag ba niya? Ingon siya sa Mateo kapitulo 5:17, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Wa siya manhi aron niyang bungkago ng kasuguan, mianhi siya di sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Gaingon siya sa bersikulo 8, sapagkat tinud sultihan ko kamo samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay sayluan sa kasuguan. Ayaw sayluin na igpapahulay. Napalangit yuta, ayaw sayluin na. Nga naman, kaipatuma na ang sugo, manghigala, dili na ipasupak. Kay ang magsupak ana, o niya mag-ampo kas kinugsige. Munang giingon sa unang Juan 2:4, siya nga nagaingon na kaila ko sa Dios, apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon kanang mga tawhana og wala kanilang kamatuoran. Katong mga tao mayon na kaila ko sa Dios, pero di mo tuman sa sugo sa Dios. Bakakon ng mga tawhana, wa kanilang kamatuoran. Higala mo ni angay natong pamalandungon karong panahon na. Ang tinuod nga mga katawhan nga di bakakon o nagsultis kamatuoran, kadto daing mga katawhan nga nakailas Dios o niya nagtudlo sa pagtuman sa sugos Ginoo, pero nagtudlo kas pagsupak di panlubag nimong kasuguan si Ginoo, na delikado kay na. Kay ang tao higala atong gibasa ganiya, nagpadayon sa pagsupak sa kasuguan, nagpakasala, iya na sayawa. Kung naghandom tang mahimo iyas Ginoo, undangon nato ang pagsupak ang balaod sa Dios aron mahimo tang katawhan si Ginoo, o nya dili na ta mahimong katawhan sa yawa. Naiyon si Inusos, di ang tanan magtawag nako Ginoo, makasulod sa ginarian sa langit, kundili kadto lamang na nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Unya uyon ba nas kabuton sa amahan? Ang pagsupak sa napo kasugo, dili supak na sayang kabubuton kisay paton sa langit. Si Kristo nagsulti, ang kadtong mga tao nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan sa langit. Higala ko naghandom tang makaadtog langit, tuotas Ginoo, tuotas yung mapulong, o niya mutuman ta sa iyang mga sugo, kay aron ta sigurado maangko nato ang kinabuhi na walay katapusan. Wa naman tayo mga higala sa di pa hingpit tapuson atong tulumanon. Ania ang atong theme song unya sa gihapon atong hiyon si Brother John alang sa closing prayer. Mga higala, mag-ampong kita. Dalagon ka na Diyos sa walay katapusan, among gipasalamatan ang kalpusan sa imong pulong na paabot sa idulungog sa mga naminaw nga naaro silang mga puloy-anan. Tuguti nga ikaw Ginoo magakabig kanila sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo aron sad sila mga luwas adlaw sa pagbalik. Among kalipay pasalamatan ang imong paghatag pagtubag sa among pagampo pagadawaton kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuog ni Dios ug manduluwas. Amen. Alan sa tulumanon sa kini ang maayong balita o kunintanan ang mga sukig pinalanggan tigpaminaw. Kini yung mga higala, Brother John dito, Brother Isaw dito, kinusad si Brother Lewy Clavis Mingon. Daghan salamat. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan. Kung mo balik siya, andam bako, magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo, ang sala nako, iyang gipasaylo sa